Hagit na jud ko nimo ha. Karon lang ka. Paul naman na rep. Kung si Paul, ha? Paul. Rep. Paling kamu tingin mo dia, ngano nga pil-apil ka? Tsambahan dyan ko. Buset chamba deh ha. And his opponent across the ring in the blue corner, really needing no introduction. Boss, kaya rin mo na. Boss, siguraduha nga mo daog ta. Brad, siguro nga makaya ko nimo. Kay tae na di mahilot nimo. Siguraduha lang pod. Nga makaigo ka kay pisa-pisahon ko ng lawas nimo. Mau ba? Dali na! Sige! Kana boss! Sige boss! Kana! Boss! Wag boss, wag. Ano mo? Bago mo magsugod, natay rules nga dapat sundon. Look, if you had one shot, Dapat, wa mo itlog ay ha. Kay mga baog mo anan yung tirada. Sige rep! Sugdi na! Fight! Busik ka! Wa po ko kandam ba? Hagit na jud ko nimo ha. Karon lang ka. Paul naman na rep. Kung si Paul, ha? Paul. Oh! Ayaw na ah! Boxing man eh, di man eh wrestling! Sorry rep! Nadalara ko sa emosyon. Sige na rep. Init tagay ko ba? Rep. Tama. Paling kamu tingin mo dia, ngano nga pil-apil ka? Labos, boss. Balos boss! Balos boss! Balos! Kena! Temot sa, saba kay mo! Isa sa pinakamahusay na alagad ng dunggalo. Ibahin natin ang tema, mga tenga, pis mabilis na pakihanda nyo. Ganito mang trip. Boss, ay pakulata boss! Gamitag ipo-ipo ba? Boss, halata na kayo boss! Nagpakulata ka! Ana man ginambida! Pagpakulata pinakauna. Kado ka yan! Di na kabalos! Daghang istorya. Sige na, round 2 na! Boss, taro nga boss. Kay last round na ni. Boss, kining last round boss. Kinahanglan. Pangahon mo siya. Ako'y bahala, pero di na ako makaya. Akong paakon. Pero panahon na gid siguro. Nga gamito na ko ang densirol. Isa sa pinakamahusay na alagad ng dunggalo. Ibahin natin ang Boss, gigamitan na natin si Ron. Ako'y bahala ni. Gamitan ako gazel pants. Boss, pastila na tangahan ni Moy. Yawa na tsambahan dyan ko. Buset chamba deh ha. Boss! Asang kalaban? Asang kalaban? Boss, wala na sila boss. Nakuli na. Uti ka may kagipasibat ni mo. Boss, nakatulog man ka. Boss, natsambahan ka. Giwalop na ka. Uti ka may napili ko. Ah!